Mayong hapon kanatong tanan mga kaigsuonan ko ug atong ipadayon ang istorya sa duha ka tawo, si Adam ug si Eve didto sa garden sa Eden. Ang Eden mga kaigsuonan ko isa kini ka lugar sa Middle East. Ang katapusan natong episode or last video sa Genesis 3 versikulo 19 giingnan si Adam sa Ginoo nga hinimo kagikan sa yuta ug sa yuta kamo pauli og nia ang sumpay. Sa versikulo 20 paingon sa 24 gako kining pagabasahon. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva. Kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva og mga sapot nga panit sa mga mananap o gibistihan niya sila. Dito na mga igsoon yung the moment of truth. Si Adam ug si Eva gipapahawa gikan sa tanaman. Dito na nimpaita ni bersikulo 22 unya miingon ang Ginoong Dios. Karon ang tawo nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tawo o gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Mga kaigsuonan ko, perti ng istriktuha ang atong Ginoong Dios sa garden. Gibantayan ang isa ka kahoy sa kinabuhi kay kung naay makakaon adto kung makakaon sila adto dili na gyud sila mamatay, mabuhi sila hangtod sa kahangturan. Unya kinahanglan man matay gyud ang tawo kay nakasala man, ni disobey man sa balaod sa Dios dito sa garden. So ingon ana sa ta mga kaigsuonan mamatay gyud ta. Mamatay gyud tang tanan niini pagiha. So kinahanglan gyud ta magbantay. Mamatay man atong lawas pero mabuhi man ta sa second life. Mo man nagisaad sa atong Ginoong Dios. Tungod sa atong Ginoong Hesukristo nga gipakamatyan ta didto niya sa krus. Kaya makabaton tag kinabuhing walay katapusan og diha ng panahon na magkaon ta aning kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Praise the Lord, hallelujah, glory to God.